welcome to everything. Hi, we're cooking prawns. Garlic prawns and what else? Carbonara. Carbonara. For husband and here, this one. Show. Bangus. From Bangus, very team bangus. Daily milk fish. Yummy. And mauni iyahang palasyo, guys. It's very pretty. Char-char iyahang balay. Char-char iyang balay. Dako kay sa kusina. Good for my vlogging. Sana ganito din ang aking bahay soon. You move here, girl. Come here and move in Andra. Move layo kayo sa work ni Glenn. Why? Nagluto siya o garlic prawn. Garlic prawn. I forgot to put the prawn onto the garlic. Wala, unsa to na? Tay. Guwapa kaayo ang Sinira, chef. nagkusinira, chef. Chef for today. Only for today. Tanawa, cleavage pa oh. Hi everyone! It's Welcome to, Rachel unsa to? here. I'm cooking garlic prawns for elephants. Ano tawag na yun? Vlog for today. And Hope you enjoy my video. yes, they are because you are pretty. Char. And you live in Manjura. Pagkalayo. Sexy kaayo nga. Kusinira nga, chef. Tanawa, lubot ang puno. Joke. Lubot ang asset di ay. And mauni yang balay, guys. Nga dako kaayo. Palasyo ni niya. Tas napa siya kuan po diya o. Asa-asa magtanaw-tanaw sa lida. Mga datuon ni sila diri, guys. Ang TV nga 75 inches. Kuan pagyud, Sony pagyud ang brand. Buutan kayo ni siya, guys. Buutan kayo ni siya, guys. Kitagaan ko niyag sa nina. Daraan sa nina, guys. Duha ka buok. From Ale. Buutan kayo na siya, guys. Guwapa na. Buutan pagyud. Buutan matulog. Sure wa. Sure the mango. Og naapod may mango, wala pa na human akong slice. Mango and Mango og bugoong. Make sure there is bagoong. Tanawa. Inani ni siya kabuutan, guys. Oh, tanawa. Yeah, leave it to him. I make her work so hard. No, gaga. Ayan. Gipalaag ko niya siyang palasyo, guys. Dako kayang balay, guys. Napay backyard. Pag-o pa man na yung balay, guys. Wala pa na awal lagi. Duha ka pag yung TV, guys. Naapod siya yung TV dire. Naapod TV dito. Inaani ka dato ang taga-Australia, guys. Inaani siya ka dato. Bisag dato na siya, guys. Kutan yapon siya. Wow, Nasya plants, guys. Oh, guys, oh, party ka nindot. Untag, maghimo ko inaani, guys. Di man ko kabaw. Nindot kaayo siya, girl. I don't know how to make that though. Live ni siya, guys. Guys, alive na siya nga plants. Ako ate. Yang ate naghimo birthday gift sa iya, ha. Kani-kani siya, guys. Plastic na siya. Nanaraang tinuod. Sus, pagka-sexy na lang sa kusinira, guys. Nagdali-dali na siya, guys. Kaya nga, no, mutanong siya sa lida, guys. Ngungo nga sa lida. Was that the I am religion? I am a legend. Luto na to? Luto na to, girl? Kuray ang dam sa buo. And then, milk fish, magprito siya. O, nag-post pa siya. Bye! Bye now. Guys, it's time to eat now and our shift is Dinner time.
sa our food. Lami kayo. Mahal, si lami kayo. Lami kayo. Sarap. Sarap. Okay, go na.